So guys, mauni siya ang diri sa suba sa Malaunay, lang tawag guys Tiyada kay ang lugar. So makita nimo dagko kayo ang bato sa kilid na dito sa unahan, then dito dapit na pwede ka magtampisaw dira sa unahan guys. Diri tunga-tunga medyo lalom guni siya, then dira sa kilid guys makita nimo na dagko ang bato dira sa unahan guys. Sa tunga-tunga pwede ka mo pandra mulukso. Tiyada kay ang experience guys. Makita nimo na fresh kay ang tubig, bugnaw kay ang palibot, dagko kay ang mga bato sa kilid na ay mga kahoy na ilubi kay kawayan. So there is pikas guys no, dako kayo ang kahoy lang tawon nimo guys. Dito ka padulo mao na ang alagianan pa saka guys. So dako kayo ang tubig, makita nimo kung unsa ka Tiyada ug nindot ang binuhat sa Ginoo ang iyang creation. Natural kaayo ang mga tan-awon o maayo kayo kini sa atong panglawas, sa atong mata, ug mak-amaze gud ka kung unsa ka maayo ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, kung makita nimo kung unsa ka nindot ang iyang mga gigama. So makita nimo ang bato guys, kung kung unsa kini kadagko ug unsa ka maayo ug unsa ka Tiyada good ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay siya ang atong bato sa atong kinabuhi, siya ang tigpalalipod. So guys, wow, Tiyada kay ang palibot diri sa kilid, diri dapit guys o naa siya meaning murag gi-circulan siya guys na pwede maligo diri ang mga gagmay nga mga bata. So kini siya guys, medyo mabaw ra gud siya diri dapita. So dito na ay tubig. Wow. So maore ni guys, hopefully inyo i-follow ang akong video o inyo i-share o likes ang akong mga video guys. Salamat kayo. Bye.